Ang unang istasyon. Si Jesus gihukman sa kamatayon. Daigon og simbahon ka o Kristo. Kaysa mahal mong krus giluwas mo ang kalibutan. Misinggit sila. Ilansang siya sa krus. Ilansang siya sa krus. Walay mihari kundili si Sisa. Nang hupaw sa Pilato. Daghan ang nagdala sa hulhog sa mga kadagkuan. Samtang ang uban nalingaw sa pagtanaw lang. Wala magpakabana sa dakong inhustisya ang ilang saksi. Pamalangin. Mga igsuon, si Jesus gihukman sa kamatayon. Gumikan sa tinguha niya sa pagpasisuli sa kalibutan ngadto sa Dios. Daghan ang nabutaan ug dili na makadawat sa iyang gisangyaw. Gibutang-butangan siya ug giisip nga mga kaaway sa mga anaa sa bahog. Ang katarong gisalikway kay maoy gipalabi ang kasina ug kahakog sa bahandi ug gahom. Andam ba kita sa nga mutuman ug mukuyog kaniya ngadto sa Kalbaryo. Pag-angkot sa bag Ginoo hangtod karon nasinati paghihapon namo ang dili makatarunganong paghukom kanimo. Nasinati namo kini diha sa walay nga paguba sa imong dagway ug larawan tungod sa kadaghang paglapas sa tawhanong mga katungod ug digdugad sa grabing pagpanamastamas sa kinabuhi lakip ang kinaiya sa among pag-abuso sa mga kabataan sa among paglingla ug paglipat sa mga huyang ug way gahom sa among pagdaot sa uban aron mi makakwarta ug makaangkon og pabor. Kabiga kami Ginoo at agi kami kasing-kasing nga mobati sa kahimtang sa among isig ka tawo ug sa tanan nimong mga binuhat. Kaluy kami Ginoo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ko ang imong ngalan. Umuot ko na imong harian, matuman na iyong pagbuot, imo sa yuta maingon sa langit. Paghimaya ka Maria na puno sa grasya, atong Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mabahay nga tanan, bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kaya samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Kawalan karon may dapit nga isa lingway mo si Jesus ang pagpapalak niya ang katuyang ganda sa mga kahilayan. Isip mo ba isip mo ba ang ang sulit kung ano eh. Bukatay. Di na. Palong na taman pa.